Ning panahon sa krisis, mga kapuso, may mga maayong buhat gihapon ang mopatigbabaw. Sama na lang nining usa ka molupyo sa barangay Dumlog, Dakbayan sa Talisay, nga mibalibad yun sa ayuda sa SAP. Ngano ka? Atong seran sa report ni Lian Sintulan. Matod ni Marisa Bering, usa sa mga nang-distribute sa Dumlog Gym ni adtong higayuna nga usa ka dalay gumbuhat ang gihimo sa usa ka molupyo sa maong barangay. Matod pa nga ang usa ka LG Milya nga taga sitio Pagatpatan mibalibad yun sa ihatag nga ayuda sa SAP. Gipahibaw si Bering ni Milya nga usa siya ka UCT beneficiary ug nakadawat na sa cash aid sa miaking buwan. Qualify siya sa SAP. Unya, pag-claim niya wala siya mo dawat sa assistance kay nakadawat na siya sa UCT. So, murag naalay gamay nga discrepancy na nasayop siguro ang ato ang CSWD ba na apil iyangan. But then ang ato ang grantee was very honest. Gidugang ni Bering nga bisan pa man sa kalisod sa kahimtang sa maong molupyo, dawa gyud siya magpada sa temptasyon. Na siya 5 ka anak unya iyahang bana sa pagkakaroon piniriso. Unya naninda ra gyud taon siya, so kung buto naon kinahanglanon gyud unta kay niyang kwarta. Pero iyang gibalibaran iya yung right from the start ningo siya di siya qualified kay naka-member siya sa UCT. Nang hinaot si Bering nga ang kaligdong ni Melia kapanaminan unta sa uban ug likayan ang pagpahimo sa higayon, taliwa ning krisis nga nasinati karon. Ang pagbalibad ni Melia nagpasabot nga laing molupyo sa barangay ang makadawat sa SAP. Uban rin natin Quiñones, Lian Sintulan, Balitang Pista.